Hello guys, good afternoon. Maghimo tag merienda. Kumusta namong tanan diana sa Pilipinas, sa mga OFW, kumusta na sa lain-laing lugar. Ingat mo permi. Maghimo tag merienda mga ka-OFW. Gusto ko maghimo og pancake. Pakita na ko mas ako mga ingredients. Nakoy duha ka eggs, human, nakoy flour, baking powder, butter, para siya butter, human, gamitan po na ko siya gatas, and then sugar. Maghimo ta, ug merienda, para makakaon na ta. Kauman, diri na ko siya i-mix tanan. So good na taghimo guys. Ready na. Ako ang pag-mix ana, nalimot ay ko gani nag-ingon, gibutangan po din ako na siya gamay tubig, kabar, gamay salt, gamay lang. Para ma-blend lang iyang taste. Ikaw man, nag-ready na ko para sa kong lutuan. Nara! Nag-ready na ko, butangan na ako na siya butter. Ako ang butter, gamay lang ako ang gibutang para dili kay siya oily. Ako na siyang patunawon pag muinit na bago pa nako butang ako ang para pancake. Wala to na to mainit guys. Ako na siyang gibutang, ako na siyang gitakloban. Wala to na to maluto. Kani akong pagluto-luto, para na siyang kagaling ng idea. Askin dili ko kay kabalo magluto, pero ganahan ko magluto. Ang mo nagingon nga, ganahan ko magluto pero ang kusina walay hilig sa kuha. Pero okay lang na. Practice lang. Basta maingon ana na siya guys, sapit na siya maluto para nako. Kabarbalihon na nako siya. Kay ispakito na ko mo ni ako ang gibutang sa kuan lang. Kana bitang butanganan sa tubig lang. Una-una pagpalit na ko ani, abi na ko dili siya mabuhi kasi nagyelo na siya. Kawar wala pa siya dahon. Pero ang tawa karon guys, nindot na kaya mga dahon, green na kayo siya. Hiyang siya diri sa ako Pero ang iyang butanganan, plastic sa tubig. Kay sarado pa diri lockdown gihapon, walay mapalitan, sarado ang mga shops. So diha na lang sana siya for the meantime. Pero pag nag-open na, palitan na nako na siya kay nindot na iyang tubo. Look, ako lang na siya butang nagtubig. Diha na ako na siya gibutang. Pero lang tawa. Ningdako na siya. I'm so happy. Kaya ningdako na siya. While lagulata sa itong giluto. Nana ko'y naluto. Makamerienda na ta. Charan! Ready na guys, mga unatas itong merienda. Nag-ready kog honey, human, na ako'y butter. Kaman akong partner na is green tea. Nag-merienda na inyong lola. So good na ta sa akong merienda. Nara, kinamutan rin ako guys, kay nanghuna na ako ng hugas o gamot. Butangan ako siya butter.
Di ba mo ni sa tuwa sa una sa Pilipinas, katong bata pa ko elementary, pa ko makahinomdom ko ani guys. Mo na mo merienda sa eskwelahan pag recess na mo. Diba? Butangan ako siya butter. Oh man, butangan ako siya gani. Ang uban sugar ginabutang pero ako honey ako'y butang. Kaya kanilang honey very pure ni siya. Kasi daghan sila diri og mga honey. Gamay lang ako kay ngano tamis na po kaayo. Medium lang ko dili kay ko tamis. Ano ta? Ito siyang lukuton. Ako lukuton ako ni. Ano? Ano ta? Mga ka-OFW, mga unta, camping mo permi. Keep safe. Pag ikaw bitaw usahay, baka na ka, sige na lang kagunahon na sa imong gustong kaunon. Mauna na karon. Pero okay naman ako. Unya kay mabusog na ko ani dili na ako mag-dinner. Dili na mo to na ko limpi bitaw ang kamot. Ang uban, pwede nila butangan nig saging, slice silang saging. Ibutang nila ang saging kabar, pwede pud nila butangan og mga katabitan chocolate na sa gali na siya tabang murag merenda. Okay siya guys. Ano siya, malambot siya. Mingaw diri sa mong bukid. Kaon tagbanat. Dili ko diet. Busog na ko. Kaman green tea na ako. Medyo init pa ni siya. Nindot ni siya klase kasi naani siya ay goji berry. Init. Saan ba ta? Guys, amping mo diha pa. Bye-bye. God bless.